Gahom nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan nining adlaw, mao ang atong morning devotional nga naguluhan, bag-o nga kahayag bahin sa Sanctuario 3. Ug ang atong teksto makita sa Hebrehanon 8 versikulo 5 nga nagaingon, ginaalagaran nila ang hulad ug landong sa langit nung dapit nga balaan, kay hapit na si Moses magpatindog sa tabernakulo, gitugon siya sa Dios nga nag-ingon, tanawa baya nga ang tanan pagahimuon mo nga mahisubay sa sumbanan nga gipakita kanimo didto sa bukid. Gahapon ato nga gikahibalag si O.R.L. Crusher, higala ni Hiram Edson nga nagagamit ang panahon sa makuti ug halalom nga pagtuon sa Biblia. Bahin sa kahulugan sa iya sa sanktuaryo ug sa paghinlo niini nga moabot tapos sa 2,300 ka mga adlaw nga tagna sa Daniel 8:14. Nagsulat diha sa Day Dawn ug gipatik ni Edson ug F.B. Han, gipahigayon gayud ni Crusher ang sistema sa iya nga mga nakaplagan. Usa sa iyang una nga mga konklusyon mao nga sayop ang paghubad ni Miller tungod kay ang pulong sanktuaryo dili ikapahinungod dinhi sa yuta sa bisan unsa nga prinsipyo. Dayag nga adunay gigamit si Crusher nga konkordansya sa iya nga namatikdan nga ang pulong sanktuaryo mabasa sa 104 ka beses diha sa Biblia, 100 sa daang tugon ug 4 sa bag-ong tugon. Ang tanan diha sa sulat ngadto sa mga Hebrehanon. Sa ulahi sa iya nga sinulat, nakaingon si Crusher sa panapos nga ang sanktuaryo sa Daniel 8:14 dili mao ang sanktuaryo sa Hudyo. Tungod kay wala naman kadto matukod pag-usab, sukad sa pagkaguba. Apan, bisan ang Hudyo nga sanktuaryo wala na mahimo nga sanktuaryo sa milabay na nga tuig, adunay nagpadayon hangtod sa katapusan sa 2,300 ka mga tuig nga gitawag ang sanktuaryo. Ug sa katapusan ni anang panahona, moagi og kausaban nga gisulti pinaagi sa pulong, gihinluan, gibalaan o gipamatud-an nga matarong. Usa ka butang nga tin-aw diha sa libro sa Hebrehanon gipasantop ni Crusher nga si Kristo sa iyang pagkayab misulod sa dapit nga ang Hudyo nga sanktuaryo mao ang hubad o tipo ug kana mao ang dapit sa iyang pagministeryo panahon sa dispensasyon sa ebanghelyo. Ang libro sa Hebrehanon sa walay duha-duha nagpaila nga aduna kita niining maong labaw nga saserdote nga nagalingkod sa tuo sa trono sa halangdon dito sa mga langit, usa ka saserdote sa sanktuaryo. Mao lamang kini nga usa ka teksto sa bag-ong tugon diin ang pulong sanktuaryo makaplagan gawas sa tulo nga nagsulti bahin sa Hudyo nga sanktuaryo. Ug karon atong gibati ang kasiguruduhan sa pagsulti nga walay otoridad sa kasulatan sa pagtawag sa bisan unsa pa nga sanktuaryo ilalom sa dispensasyon sa ebanghelyo, kundili ang dapit sa ministeryo ni Kristo sa mga langit gikan sa panahon sa iyang pagsaka ngadto sa amahan hangtod sa iyang ikaduhang pag-anhi. Karon atong mapasalamatan ang Dios nga kita adunay usa ka labaw nga saserdote didto sa langitnong sanktuaryo. Busa sa tanang panahon, siya arang makaluwas sa mga muduol sa Dios, pinaagi kaniya, sanglit buhi man siya sa kanunay aron sa pagpangamuyo alang kanila. Hebrehanon 7:25. Mag-ampot ta mga kapaglaom. Ginoo, salamat sa imong gugma ug kaluwasan. Salamat kay si Kristo among labaw nga saserdote nga nagataliwala alang kanamo.
Liguna among pagtuo ug tabangi kami nga magkinabuhi sumala sa imong kabubuton sa ngalan ni Jesus. Amen.